Pagampo sa mga anak alang sa ilang mga ginikanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo nga labing gamhanan, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi ug kalinaw. Ug kami nagaduol kanimo uban sa among dakong pagdayeg. Ikaw ang Dios nga nagahatag og gahom og kaisog, ang tinuod nga mag-aayo sa among mga sakit sa kalag ug sa lawas. Walay butang nga imposible diha kanimo, ug ikaw kanunay naghatag og paglaom sa mga nagakinahanglan. Pasidunggan ka sa tanang kahitas-an, ug ang imong ngalan magpabilin nga gamhanan hangtod sa kahangturan. Amahan, nagkumpisal kami sa among mga kapakyasan, labi na sa mga higayon nga wala namo napakita ang tibuok gugma og pag-atiman sa among mga ginikanan. Usahay masakit sila ug kami napakya sa paghatag og igo nga pagtagad. Pasayloa kami sa mga higayon nga kami dili anda maminaw sa ilang mga panginahanglan ug mga kasakit. Gipangayo namo ang imong kaluoy aron limpyuha ang among kasing-kasing ug mapuno kini sa gugma alang kanila. Ginoo, nagpasalamat kami kanimo tungod sa kinabuhi og gugma sa among mga ginikanan. Salamat sa ilang mga sakripisyo ug paningkamot aron mapalambo ang among kinabuhi. Bisan sa ilang mga kalisdanan, nagapakita sila og kaisog ug gugma nga dili matugkad. Salamat kanimo tungod kay anaa ka nga nagbantay kanamo ug kanila matag adlaw. Ginoo, among gihangyo ang imong milagroso nga kamot nga muhapuhap sa lawas ug kalag sa among ginikanan. Ihatag kanila ang kaayuhan gikan sa ilang mga sakit ug lig-una ang ilang panglawas ug panghuna-huna. Hinaot nga ang imong gahom magpuno kanila og kalig-on sa tanang panahon ug sila makabaton og dakong paglaom diha kanimo. Panalipdi sila gikan sa mga dautan ug hatagi sila og kalipay ug kahupayan. Amahan nga labing gamhanan, hinaot nga imong lig-unon ang espiritu ug kalag sa among mga ginikanan. Hinaot nga magpabilin sila nga matinud-anon bisan sa mga pagsulay ug kalisod nga ilang giatubang. Hatagi sila og gahom aron dili sila maluya ug tabangi sila nga magpabilin nga buhi ang ilang paglaom diha kanimo. Sa mga higayon nga sila maluya, pabatia sila sa imong presensya nga nag-ayo og nagalig-on. Ginoo, tabangi sila nga magpadayon sa pagtuo ug pagsalig kanimo bisan sa mga kasakit ug kalisdanan. Hatagi sila og kahupayan nga ilang makuha lamang sa imong mga kamot ug grasya. Hinaot nga maglamdag ang imong kahayag sa ilang mga dalan ug maghatag kanila og kalinaw ug kaisog sa matag adlaw. Ang imong pagtuaw ang among kusog, ug kami nagapangayo sa imong tabang aron sila makaangkon og hingpit nga kaayuhan. Santa Maria, dalangpanan sa mga Kristiyanos, ikaw ang labing buutan ug mapinanggaon nga inahan. Nagapangamuyo kami alang sa among mga ginikanan. Iampo sila sa imong anak aron sila makabaton og grasya og kaayuhan gikan sa Dios. Hinaot nga pinaagi sa imong pagtabang ang ilang kalisdanan mahimong gaan ug ang ilang kinabuhi magpadayon uban sa kalinaw ug kalipay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.